Courtesy call sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia, si Acting Justice Marvic Mario Victor Leonen. Si Justice Leonen ania sa Sugbo, subay sa nagpadayong signing sa Roll of Attorneys sa mga mipasar sa 2020-2021 Online and Regionalized Bar Exam. Nahisgutan atul sa maong panagtagbo ang kalabot sa Marcelo Fernan Palace of Justice Building nga nahimutang sa luna sa lalawigan luyo sa Kapitolyo, nga gigamit kanhi nga buhatan sa mga regional trial courts. Ang maong edipisyo giabandona o gikondina na sukad niadtong tuig 2013 diin gitayog ang Sugbo og kusog nga linog. Ug matud pa sa mga structural engineers nga misusi niini, kuyaw na kini hinungdan nga tinguha ni Gobernador Garcia nga gub-o na lang kini aron malikayan ang disgrasya ug magamit ang luna. Si Justice Leonen mipasalig nga ipaabot ngadto sa Chief Justice ang ilang naistoryahan sa gobernador ug malaumon si Garcia nga sa katapusan marisolbar na ang maong isyu. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.